Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado, pizza 25 na. Nining buwan karon mahigala sa pizza 5 na. Nining buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Kagatag pagtagad mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas ta may iskutanan karong nga buntaga makigsunan ni ay napo ka pribadong kolehiyo og universidad sa Central Visayas Region gitagaan og pagtugot nga makapatuman og uminto sa matrikula alang sa school year 2025-2026. Straight to the point. Medyo lain na po ng problema hada, no? Alang sa mga ginikanan, mahigala nga lain na po nga matawag nato mga kaigsunang kinini ang uminto sa balayranan sa eskwelahan mga higala. Porbida, ato ni tagag pagtagad sab karong nga buntaga sa atong pamanuban mga higala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin bagyo nga si Bising ni mas ni kusog pa base sa monitoring sa Pag-asa og nahimo ng tropical storm. Samtang anaa kini sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Straight to the point. O sa di may galang atong bantayanan o kini mao nga bagyo nga si Bising mga sukintig paminaw. Samtang sa laing bahin sa katapusang higayon himuon karon tuiga ubos sa bagong administrasyon ang duha ka mga cultural programs nga suroy-suroy sa Sugbo ug pasigarbo sa Sugbo. Straight to the point. Matud pa ni Governor Pambari 4, katapusan na kini ubos sa iyang termino tungod sa iyang laing priority nga mga programa. Straight to the point. Naana kining mga programa nga kagilaan og mohinungdan nga katapusan na lang karong tuiga. Pero mas maayo og mahimuan het pamaagi nga dili lang bungga kining suroy-suroy Sugbog pasigarbo sa Sugbo Indaken. Bisa pag karong tuiga mahigala himuon ni magalang redesign ang mga pamaagi og ingon man mahigala realign ka ng ubang budget. Straight to the point. Kayo mga kagilan mga 300 million kanang budget sa Pasigarbo, Sugbo og suroy-suroy sa Sugbo. Mao nay budget mahigala nga gasto mahigalang Gwen Garcias kiat-kiat sa suroy-suroy mga sukid tig paminaw. So i-redesign ang programa aron dili kayo dako ang gasto. Straight to the point. Kung ibutang ta na agya po na karon tuiga gumikan kay na hinay ka naman na karon, okay. Pero ibalik ang kadtong Pasigarbo sa Sugbo Indaken kadto pagsugod ba? Agamay raman kayo to. 1,000 naman to pagprimero. Ano ni abot naman ig 300 million. Unsa man O doon na po diha mahigalay mga himo po ning source mga kigalaan sa mga katingalahan nga mga transaksyonez. Straight to the Ato point. ni pagtagad lumuntaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Atong point. ipadayon sab karon ang katuto ang paghisgot mahigala labot na sa budget sa probinsya. Kung mahinumdum mo atong giingon diri sa Cebu City kini si Mayor Mike Rama, ang kolektibo sa Cebu City mahigala pila 7 billion ra, unya mo padangat siya mahigala ga budget permiro katong 20 billion ato niabot og 50 billion. Naon sa man is Mike makaingon ta nga lutaw man si Mike. Ano mag-budget magkain na kadako nga gamay ramang imong kwarta? Wa kita kahibawas probinsya nga mao day po'y binuhatan ni Gwen. Iagi talanig kataw-katawa kay ang kwarta sa probinsya mahigala matagtuig nga ma-income mahigala sa probinsya base sa mga makuha niya nga income og sa mga buhis moabot lang og 9 billion. Labing dako 10 billion. Pero ang budget nga gi-approve mga higala karong tuiga sa administrasyon ni Gwen Garcia kay nagtuo man to siya nga di mapilde 25 billion pesos.
Ato lang agi katawa mga kaigalan kay utro sa ditog lutaw tug utok. Straight to the point. Kaliman ka na eksampulan ta mo og ikaw duna kay kwarta nga 10,000. O nagsildo kag 10,000 pesos sa usa ka buwan. Maghuna-huna day ka gasto og 25,000. Mag-budget kag 25,000 nga 10,000 ra man imong kwarta ng buwan na. Kanya mo na giingon ni Gwen nga pagtuon. Wa gaba. Karon mo tagan tanig pagtagad sa tubon uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O point. ang atong pagpadayon paghisgot pagbisita sa mga hospitals. Katong unang gibisita may galang Minglanilla District Hospital. Daghan na nakitaan may galang kakuwangan. Ato ni hatagag pagtagad lumutagas tuman uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang LTO musugod nagpagpanakop sa mga motorsiklo o sakyanan nga way permanente nga plaka. Straight to the point. Butangin na nagplaka na yung mga sakyanan diha. Samtang sa kauluhan, actress nga si Gretchen Barrito nitingog na kini og nanghimakak sa akusasyon nga may kalambigitan usab kini sa pagkamising sa mga samungiro nga giingong gilabay didto sa Taal Lake. Straight to the point. Kiniguban pang mga sugtanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.